Hello guys, welcome to my vlog guys. Ta-la-di-da. Pahanga bay. Katunga ko ni hanga sa baybayo no. Ha? Sambok. I-adjust na ng light. Pila kilo tayo mong bao gahapon day? Kilo kapin? Bao. Benta good to kay bao. Asa pa ka si Manong dapit? Asa ka sa Aladin dapit? Unsa may isda ay panag ko imong gidade day? Meron eh. Kini sibuk ni mo. Kada nang kaon mo na. Pagkabaw na. Kauban ay miro. Akso na yung degli hay kay. Laka wa ko wara ba ko kabantay. Maligo pa ko. Kana bato ka ng tao. Maligo pa. Kamatay ni iro. Ba amigo mo jud na sila niyang iro. Yang dadog makadlawon lagi. Tilaw ning tuwa sa kabaw ha. Suban ng uban na. Uban na. Ipakilaw, ipasabaw, ipaunon. Messenger mo be but ni cut off wa. Makatawag man. Di awa. Bulag out to. Mano to doy? Ngano day? Ha? Tanan ko messenger. Sound lang. Gabi eh? Baby ko ma-open. Loading nagdito ano? Karon ang lian. Pagnyagi ra na. Jadi kadagan na siguro. Mapahuway siguro ah. Init siguro puno orda naman na ito. Maligo si Arrow.
Ikaw tukoy, maligo po ka tukoy. Hakoy? Bantayan na kay mahog ka. Sus ginoning iro. Mura pug tao. Nga naman naibog kag ligo-ligo? Ah, na-stress ka na sa abto kag dagat. Ah? Murag nabalakan eh. Lex, kuwaring iro, Lex, lakad sa abtog dagat, Lex. Lex. Murag na magidagat. Luyat, kuy. Kuy. Bella. Manong kabila sa patong arion si Alex Bila. Alex. Lex. Kuha sa ring iro dila kay luoy. Luoy ag iro nga. Gagool kay bisig nanak kunoy dagat. Ha? Una sa Albert ko. Napay usa. Apa sa Aladin? Tanaman. Baka wag laay. Anang gibutang diri sa ibabaw guys, wa na dito sa ubos kay giabot tag dagat oh. Adto na siya dagat. Anang gibutang na siya ari guys. Testing na po kog tanom-tanom og orchids guys oh. Basin og makapabuwak ta ana ah. Ambot lagi og mubuwak lagi nga naamay naamay bawod. Kani ani guys, dili na ni ahong area ani. Pero wa pa man gamita di aho taning gi hulaman. O gamito na sag iya guys. Adto na sa atop ibutang ni ahong tanom. Adto na sa atop ibutang ning tanom. O gamito na ni. Salamat taon kay nabuhi na ka. Anugon og di mabuhi pinalit ra ba oh? Pinagog ko mo pa kaon og pan kay ipalit na lang og buwak. Ang gipaintan guys kay aron mo dagko. Kanigong tanom ang sekreto gud ani og dili gid na nimo paintan, dili gid na siya mulabong. Dili mulabong ang tanom og dili gid na to paintan. Pila ra may sugilanon guys ni dunggo na niabot na si Aladin guys atong makita.
Ang tinuod jud ani guys, duhar jud nanagat ani kay mauton ang timpo. Arang kilat-kilat kanang kadlawon guys kay ting-andar mo sa bagat. Aga itom ang loud ka ganyan kadlawon guys, mo ni nga sila ra jud duha ang milawod. O sila si Alex ug si Bert moy wa makalawod. Maupay pag-uli ni Aladdin. Aladdin. Nanadajong na sila Aladdin doy. Ha? Imong iro? Wa man, nga naman. Hoy. Luya pod. Kabuhi ko nag-iro. Bila, gasiga imong mata. Ha? Kurang silingab-ngab man ka. Gidaga tingali ni Tukoy. Anad mapunig kuan lawon pug langoy-langoy. O di dagaton ng iro. Ag iro doy. Doy. Ipuso sa ng iro kay nagahinuktok na. Uy. Pinaabot ang Pasensya na mo guys. So maora pilingaw na to karong adlaw ug ako mayon guys. Bye bye.